Sabi ko, mga matuon ngadto ka igsuoran, ang gumanga walay katapusan. Sa pagtudlo magatinabangai ug magatinambagay, kini ang gisulti sa Ginoo, kita maghinugasay. Salain natin natong batasan, tulos ta di mo angay. Kung sa nagtugon ang akong Ginoo, nga kita maghinantosay. Ugma sa Diyos ka nato nabukod, di gugmaon ta siya.